Ganahan yung ko makauyab, pre. Yeah, boy. Okay, sir naman ang pagkuhanin mo ha. Ang gugma bay, ang gugma pre, murag dagat. Utaw, unas, pilit yung ubas. Oh, sayon na siya. Sayon na istorya ang lagi para ninyo. Gani? Sayon na. Ay, Emotional damage. Balik dili ko ani oh. Para itanaw nila. Wa apo jud ko. Pero ba nila katalaran na pagwapo ni si Sinato. Pagbubuon na siya. Wa jud ko swerte sa mga babae. saan man yung pagkasarte di ba kagabalo? Diskartig maayo. Ituto ni Papa na ako. Nag-inom man siya nga. Hindi mag-inom ko ng babae nga. Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. This is so